Ikasagmuyo sa byuda ni kanhi Negros Oriental Governor Roel Digamo ang desisyon sa Dili Court of Appeals gipagawas gikan sa house arrest si kanhi Negros Oriental 3rd District Representative Arnolfo Tives Jr. human gipaboran sa Dili Court of Appeals ang gisangat nga writ of habeas corpus. Matud ni Pamplona Mayor Janice Digamo nga mas maayo lang unta kung padayong gi-house arrest o gi-police arrest si Tives samtang gipaabot ang extradition proceedings. Si Tives mao gitumbok nga utok sa Pamplona Massacre niadtong Marso 4, 2023 nga mikutlo sa kinabuhi sa kanhi Gobernador Digamo ug laing na po pa ka mga biktima. Dismayado man sa desisyon apan iyang gitahod ang desisyon sa Korte sa Timor-Leste. Nanginaot ang mayor nga bisan kung gawasno na si Tives, bantayan gihapon sa kapulisan sa mga nasod aron masiguro nga di siya makalighop sa nasod samtang nagpadayon pa ang extradition proceedings aron madali siya balik sa nasod. Yung fear namin pag lumaya siya dyan at pinakawalan siya na talagang free as a bird. Yes. Pero kung yung freedom na temporary na binigay sa kanya, makaya nga, as I have said, kayang panindigan ng court na hindi siya biglang naglaho, na parang bula. Talagang we did that also na mapauwi nga at mapapanadon